Mga PUJ drivers nga magbiyahean sa Lapu-Lapu padung sa Mandawi. Naminghoy sa lagda sa LTFRB. Ang uban kanila naninda na lang og utanon. Si Luan Merondina sa report. Magduha ka buwan ng wa magdagan kini mga PUJ dinhi sa Paho Terminal nga may biyaheng Lapu-Lapu ngadto sa Mandawi. Sukad gipaubos sa Enhanced Community Quarantine ang tibuok lalawigan. Niadtong Sabado, gipaubos na unta sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug mamahimo ng makadagan ang mga public transportation apan dili pa sila makalabang paingon sa Mandawi kay anaa pa sa ECQ. Wala sila'y mahimo kundi sa paghuwat na lang. Ang special permit nga gikinahanglan aron sila maka-operate lang una sulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu, kuli nga mahatag sa LTFRB kanila. Base sa lagda, kay priority man nga padaganon ang mga buses. Busa ang driver-operator nga si Felipe Kinain, nagduha-duha usab pagtaod og mga barrier sa iyang PUJ. Unya na may magbutang na og moingon nag yung mayor nga makabiyahe nami ngadto sa Mandawi. Mugasto to nya ubay siguro nga makabiyahe ba ta o dili ba? Sayang kay to gasto. Ang uban kanila nakahuna-huna na lang una sa pagpaninda og utanon og sigarilyo aron may ikasuporta sa ilang pamilya. Tungod sa kawadon, naninda na lang kong tangkong, nyag sigrilyo, konduktor ko dire. Ya, ug di ko maninda, pasmo gi akong pamilya. Panghinaot nila nga unta mata na usab sa gobyerno ang ilang kahimtang aron makabalik na sila sa ilang panginabuhian. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda.